Mayong gabi sa tanan. Hi. Hello. God is good. All the time. Karon ang ato ang simbahan nining Kwaresma nag-awhag kanato diha sa pagpamalandong sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Muna nga pag moabot na gani ang Lent, moabot na gani ang Kwaresma, naa dayon ang daghan nga mga ingon ani, recollection. Recollection is not about unsay atong makutlo nga mga bag-o nga mga pagtulunan, no, kay wa manggibag-o ni ini, no? Ang kining tanan nga gitudlo diha, ang kining tanan nga tong panagisgutan, no, ato na gitudlo nani sa simbahan daan. Ang recollection mahitungod ni sa ato ang relasyon ngadto sa Dios. Kita og ang Dios. Muna nga kung atong tan-awon ang recollection, ang atong panaminan, ang ato gyung kaugalingon. Ang atong tan-awon, ang ato gyung kaugalingon. Nya kasagaran kini gipahimutang diha sa Kwaresma, Lent. Ang Lent gikan sa pulong, no, ang etymology gikan sa pulong nga Latin quadrasima. Unya sa Spanish, gitawag ni sila Quaresima. Pero para sa ato, Pinoy, Filipino, Kwaresma. Unsa maning Quadrasima, Kwaresma? That means 40. 40 days. Kining 40 days, mahinungdanon kaayo diha sa Biblia. No, daghan ta nga makita nga story, daghan ta makita nga mga events dinha sa tuang Biblia nga naghisgot mahitungod niini nga numero 40. 40 days, 40 years. Una, the Exodus, the Great Flood event, no? Kadtong katong event ni Noah, no, diin naa ang pagbaha, naglunop, gilimpyuhan ang tibuok kalibutan, pinaagi sa tubig. Unya 40 kaadlaw sila Noah, no, nagpurify sa ilahang kaugalingon hangtod nga miabot yun sila sa usa ka mala nga yuta. Another event is the Exodus journey. 40 years. No? 40 years gikan sa Ehipto padulong ngadto sa Promised Land. 40 years. Unya niining 40 years nga journey sa mga Israelita, naa dinhi ang ilahang pagpurify sa ilahang pagtuo sa Dios. Gi-purify ang ilahang pagsalig sa Dios, no? Kung makita nimo ang story of the Exodus journey, musaka mo kanaog ang pagtuo sa mga tao sa Israel, no? Usahay nagbagulbol sila, nganong walay pagkaon dinhing dapita, nganong walay tubig dinhing dapita, nganong naaman sila sa disyerto, no? Nya kasagaran daghan kayo sila bagulbol ug daghan kayo sila likramo ngadto sa Dios nga nagluwas kanila sa Ehipto. Mo na nga niining 40 years nila nga journey, gi-purify sila. Niining 40 years nga ilahang journey, gilig-on ang ilang pagtuo ngadto sa Dios. Another event,
Moses at the top of Mount Sinai, 40 days, 40 dias, si Moses nagampo og nangita sa kabubuton sa Dios. The battle between Goliath, and David took 40 days. So yun ani ka mahinungdanon ang 40 days, ang kwarisma. Okay? Prophet Elijah prayed in Mount Horeb for 40 days. Prophet Jonah's warning to repent within 40 days or else be destroyed. No? Gihatagan ni Propeta Jonah ang Nineveh o 40 kaadlaw sa pag-repent, paghinulsol, pagbag-o. Okay? Jesus stayed in the desert for 40 days. 40 kaadlaw si Jesus dito sa disyerto. Gitintal si Jesus apan nagmadaugon si Jesus. And then Jesus ascended to heaven after 40 days. Ingon ani ka mahinungdanon ang numero 40 diha sa ato ang Biblia. Muna nga during Lenten season, 40 days, Kwarisma. 40 days punta nangandam diha sa pagkabanhaw. 40 days punta nangandam diha sa paghandom nato ni anang kaluwasan nga atong naangkon diha sa passion, death, and resurrection of Christ. Kwarisma. Muna, kining tungod niini nga rason, tungod sa atong pagpangandam, diha sa atong paghandom sa atong kaluwasan, ang Lent is an invitation. Usa ka pag-awhag nato, an invitation to prayer. Pag-ampo. No? Kining atong gibuhat karon usa ka paagi diin marekonekta sa Dios. No? Kining atong gibuhat karon, kining recollection usa ka higayon diin muhatag taog time diha sa pagpamalandong. Okay? Lent is an invitation to fasting and abstinence. Okay? Lent is an invitation to do corporal works of mercy. No? Pagbuhat og maayo ngadto sa uban. So, Lent, an invitation to repentance. Paghinulsol. It is a wake-up call. No? Diin, mutan-aw ta sa ato ang kaugalingon. A wake-up call, basin og sa tibuok nato tuig, no? Dili ta makamatngon nga naana daytay mga kalapasan nga nabuhat batok sa atong isig katao, batok sa Dios. No? Labi na nga usahay mura ba og normal na lang ang tanan. No? Normal lang nga mahimong marites kay sikat man si Marites, si Mirasol og uban pa. Okay? So, Lent is a journey to freedom. Padulong didto sa atong gilantaw nga gingharian. Padulong didto sa atong pagpaambit sa pagkabanhaw ni Jesus, no? Dili lang diha sa paghinulsol, kundi ang atong paghinulsol sa ato ang mga kasalanan mao'y magdala nato pasulod ngadto sa gingharian.
ngadto sa balay sa langit ng Amahan nga gisaad ni Jesus. Lent is a fight against all forms of temptation. No? Mabitaw natay fasting. Ang fasting and abstinence dili lang ni mahitungod sa pagkaon, dili lang ni mahitungod nga basta lang dili ko mukaon og usa ka meal. Ang atong pag-fasting, ang atong abstain o kining pag-observe nining abstinence, dili pagkaon og karne, usa ka pamaagi nga mapugnan nato ang atong gana. Gana sa kasapot, gana sa kasuko, gana sa pagdumot, tanan nga gana. Okay? Aron nga, doon na tayo pangpugong diha sa atoang mga temptasyon sa kinabuhi. No? Gana sa gahom. Muna nga kinahanglan ta nining Kwarisma na ang atong observance of fasting and abstinence. Dili lang sa pagkaon, kundili diha sa atong gana. Muna nga ang fasting and abstinence should have the element of social concern. Dili ta mo kaon, mo skip ta og usa ka meal kay aron nga atong hati-hatag ngadtos nang inahanglan. So pugna nato atong gana aron nang makapaminaw ta sa uban. Pugna nato atong gana sa garbo, pugna nato atong gana sa pagkamapahitason aron nga makahatagtag pagkamapaubsanon ngadto sa uban. Okay? Fasting and abstinence, you let go of something for yourself so that you can share your blessings to others. I-let go na to ang atong selfishness. I-let go na to ang atong pride. I-let go na to ang mga material things aron makakita tas panginahanglan sa uban. Okay? Lent also calls for corporal works of mercy. Muna nga ang atong pagpugong sa pagkaon, ang atong pagpugong sa gana is in view of these corporal works of mercy. Kanunay gyud naglantaw niining mga maayong buhat. Kay mo man ni ang gisulti ni Jesus, when I was hungry, when I was thirsty, naked, homeless, sick, and imprisoned, you helped me. No? Gigutom ako, gipakaon ko nimo. Gipainom, giilisan, gibisita, giabi-abi. Okay? So, Lent is a call for repentance, it's a call for reconciliation, and it's a call for renewal. Mabitaw nga kining Lent, dili gyud ni siya mahimulag sa ato ang gisaulog nga Advent. No? Kay sugod pa lang sa pagkatao ni Jesus, sugod pa lang sa pagsugod sa ministriya ni Jesus, ang mensahe sa repentance, ang mensahe sa reconciliation, ang mensahe sa renewal, pagbag-o, na anang daan. Sugod pa lamang sa pagkatao ni Jesus, mauna ni tawag nato. Kay si Jesus man ang banag-banag. Ang banag-banag sa tong kaluwasan. Okay? Si Jesus man ang naghatag nato kagawasan. Si Jesus man ang naghatag nato og bag-o nga kinabuhi. No?
Sugod pa lang sinugdanan, naana ang tawag sa paghinulsol. Sugod pa lang sa sinugdanan sa iyahang ministriya, naana ang tawag sa reconciliation. Na hinumdum ta, kung atong dumduman, ang balaang kasulatan nag-ingon, no? Diha sa ato ang sacred scripture. Luke 3, 4-6, no? Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan, og nagwali siya miingon, hinulsuli o biyai ang inyong mga sala, o pabunyag kamo, o pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa sulat ni Propeta Isaias, may nagsinggit didto sa kamingawan, andama ninyo ang dalan sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Nan sa ato pa, gikan pa lang sa sinugdanan, naananing tawag. Ang kining tawag ni Juan, ang kining singgit ngadto sa kamingawan is in view of the passion, death, and resurrection of Christ. Giandam tangdaan ni Juan. Giandam tangdaan, giingnan tangdaan sa paghinulsol, pagbag-o sa atong kinabuhi, tungod kay ang Dios magdala kanato balik sa langit nung Amahan. Si Kristo ang atong Mesiyas, magdala nato balik ngadto sa langit nung Amahan. Nindot nga ato ning pamalandungan, kining sinugdanan, no? Kining sinugdanan sa tawag sa paghinulsol in view of the death, passion, death, and resurrection of Christ. Okay? Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias, no? May nagsinggit dito sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agianan. No? Una, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. And I think this is the call of Lent. Reconciliation, repentance, and renewal, pagbag-o. Usahay, daghag libaong sa atong kinabuhi along the way. Unsa man nga mga libaong, no? Kini nagkahulugan nga naay kahawang, no? Along the way sa atong kinabuhi, within this year, naay mga kasinatian nato nga hawang ang atong kinabuhi. Muna nga ang kahawang sa kinabuhi tungod kay we lost the joy in life. Usahay mo daan man ta og kalipay, no? Usahay mo daan man tag kadasig. Labi na og masilo ta sa pari. Labi na og masilo ta sa atong mga GKK president. Okay? Usahay muad-an ta og kadasig. Na usahay mas paboran nga rin nato nga bahala guay Ginoo. Bahala na di ko mo simba.
is that emptiness because we lost the sense of joy. No? Kalipay. There is that emptiness sa atong kinabuhi because we lost the sense of the meaning of our life. Para asa ang akong kinabuhi? Para saan ako bumabangon? Matud pas Nescafe. No? Para saan ako bumabangon? Na mauna nga usahay sa atong kinabuhi, kung mawad na ganitag meaning sa atong kinabuhi, dali ra kayo tang makakita nga moingon routinary naman ni akong kinabuhi. Oy, mumatag sayo, mukaon, manglimpyo, magtrabaho, matulog, ugma mumata na pog sayo. Nalaya na ta. Na musinati na tag kahawang. Musinati tag libaong. A yearning for joy lurks within the heart of every man and woman. Naagyod ni. Dili gyud ni mawala ka ng atong pagpangita og joy, pagpangita og meaning sa atong kinabuhi. Naagyod ni maubitaw nga kung magmatikda na nato nga laay, mangita dayon ta og i-supplement sa maong laay. Seminaryo, tulo ko seminaryo. Pagsud sa mga seminarista, kuhaan na muna sila cellphone. Iuli na naman ang cellphone, Bernes, gabi no? Niya usahay, ang rason sa mga seminarista, ang rason sa mga batanon, nga dili nila mabuhian ang ilahang mga cellphone kay laay. No, they constantly, no, man and woman constantly seek for meaning of life, seek for that joy. Embedded na gyud na sa ato nga mangita gyud ta og meaning. Mga bitaw nga ang uban no maadik diha sa ML kay gusto nila sila maoy pinaka maayo sa ML. Ang uban no ma-hook up din ha sa TikTok kay gusto nila daghan silang likes. Diba? Clap, clap. Clap, snap. With matching cute-cute pas now. Why? Kay naaman ang kahawang niya, kana nga kahwa ang gusto nato nga mabutangan, maabunuhan. Maubitaw nga daghan nato dili kabuhi sa inom, dili kabuhi sa bisyo nga naman, kay mao ni maghatag nila og sense of joy, but not lasting joy. Temporary joy. May man to maghubog ko pa dali muwa ang akong problema Nya inig kahubog wa ng problema kay hay na kayo magulid doy. Inig kawa sa hubog dako kay problema na po doy. Di kita mawa. Mo na, hinom na po. Kaya aron mawa ang problema. Kaya usahay, ang kahawang, ang pagpangita sa meaning of life, dili mao. Ang atong giabuno, dili mao. Okay? Far more than immediate and fleeting feeling of satisfaction, our hearts seek a perfect, full, and lasting joy, capable of flavor to our
existence. Mao man gyud ni atong gipangita. Kana bang makatagbaw nato? Kana bang kalipay nga lasting? Dili temporary lang. Okay? Yet, each day we also face a number of difficulties. Deep down, we also worry about the future. We begin to wonder if the full and lasting joy for which we long might be an illusion and an escape from reality. Muna nga, ang pipila, kay dili man masatisfy, kay dili man lasting, nga ang kalipay nga ilang nasinati, dili man lasting, munang moingon ang uban, bakit sila lang? Nganong sila lang man? Kay usahay, ang atong giabono, dili man mao. No? Why is it that only few enjoy that happiness? Many are not enjoying because we compare happiness, we compare meaningful life, we compare joy with riches, wealth, and power. Mura ba og dunalay kahulugan ang ako ang kinabuhi kung duna ko'y gahom, kung ako ang sikat. Mura ba og dunalay kahulugan ang akong kinabuhi kung duna ko'y daghang mga possessions, TV, computer, cellphone, pinaka-high-tech nga cellphone, sakyanan, balay, kwarta. Marabag mo ingon ta nga, mahimo lang meaningful akong kinabuhi ko, naa nagyud sa ako tanan, gahom, katigayunan, no, kasikatan. Okay? But only to find out nga bisan og naa na kaniining tanan, no? How ang gihapon? No? It is the belief that if you already have everything, then you will be happy and contented. Di ba? Naman tayo mga tao ba nga naglantaw niya na nga, kung naana gyud sa ako tanan, naana ko'y kwarta, naana ko'y balay, naana sa ako tanan, kontento nagyud ko sa akong kinabuhi. Di nagyud how ang akong kinabuhi. No? Meaningful nagyud ang akong kinabuhi. But only to find out nga kung naana sa imuha ang tanan, you still seek for more. Bisag na sa imo tanan, nagyapon ang gitawag kahawang. Mabitaw, great personality with billion of riches was tormented personality. Paul Getty, for example, sikat dato. Pero, miingon siya, I consider my riches as burden of life. Wa sinihimutang. Elvis Presley, for example, ingon siya, I would spend millions of dollars just to have one normal day. Mga sikat na ni sila nga mga tao. With billions of riches na ana sa ilang tanan. But then, nagihapon ang kasinatian sa kahawang.
So sato pa, dili ang gahom, dili ang katigayunan, dili ang kasikatan, mao'y makaabuno sa kahawang. The quest for joy can follow various paths, and some of these turn out to be mistaken, if not dangerous. How can we distinguish things that give real and lasting joy from immediate and illusory pleasure? How can we find true joy in life? A joy that endures and does not forsake us at moments of difficulty. Katong meaning, katong kalipay nga bisa na atas kalisod, di gyud mawala. The rich young man, for example, in the Bible, no, kaibaw man mo ini nga istorya, no? The rich young man. Itong iduol kang Jesus ba, Ginoo, tudluir ako, Ginoo, unsa may akong buhaton aron maangko nako ang gingharian sa Dios, aron makasulod ko sa gingharian sa Dios. No? Niya, miingon si Jesus kaniya, o sige, buhata ang napulo kasugo sa Dios. Niya, miingon ang rich young man, ako naman ang gibuhat. Gisunod man ako, amang ko nagpatay, wa ko nagnanapaw, wala ko nagtamas-tamas sa ubang tao. Unya, mingon si Jesus, kung mao ka na, biyai ang imuhang katigayunan, ibaligya kinihatag sa kabos. Nya, ang maong tao, miuli nga masulubon, kay daghan man siya mga butang. Hindi siya kabuhi. He has everything in life. No? He has money. He has friends. He has talents. He has fame and power. Pero how ang gyapon? He is restless. He still seek for that lasting joy, lasting meaning of life. No? He could not give up on his wealth, and his focus was on the things he has. Diba? Usahay, ang atong kinabuhi karon labi na sa social world, social media, sa computer world, no, sa internet world, usahay ang ato ang kalibutan naa dinha sa on the things we have, on the things we do and we have, no? Having and doing. Kabantay mo, ngano mang gyud og mga on dili sa mukaon mo picture sa gyud, di ba? Lami na kayo ikaon, human nagpag-ampo, kaon na tao niya, nagyumingon, ayaw sa hilabti, picturan sa nato. Kay focus man ta of what we have and what we do. Nya atong i-share. Kay maon ni ang akong naangkon, o maon ni ang akong nabuhat. Maupod na. Ang katong batanon nga dato. Focus on having and doing. Naghapoy kahawang. Kinahanglan nga matag adlaw lahi-lahi nga picture. Lahi-lahi nga pagkaon. Lahi-lahi nga lugar. Okay? Para na atay ika-flex sa social media. He went away sad because he could not let go on the things.
Dili ba mao man ni ang punto niining abstinence and fasting? Kinsa kaha sa mga batan-on karon din hibe nga pagsugod sa kawarisma miingon ako sang i-deactivate akong Facebook. Kinsa kaha dinhi sa atong mga batan-on karon o nga inigsugod sa kawarisma moingon nga karon kawarisma dili sana ako sang i-delete ang ako ang online games, ML o uban pa. Sa di man takabuhi. Mo nang ligid nato makit-an kung unsa tong lasting and meaningful life. Nag-challenge ko sa ako ang mga estudyante sa seminary. Mingong ko, 2 ka bulan, muhatag ko usa ka litson sa inyong klase, pero 2 ka bulan, kinahanglan ni anang 2 ka bulan, inyong i-deactivate ang inyong social media. Kinahanglan inyong i-delete ang inyong online games, ang ML o uban pang mga dula. And to my surprise, miingon yung taon sila, Pads, di man kaya. Kay naamanggod ko ini, kay naamanggod ko ani, daghana dayo grason. Ingon ko, 2 months. Di man nakabuhi. Kay nagtuo man ta nga maunay maghatag na to meaning sa atong kinabuhi. Mabitaw nga mo, mga batanon mo ingon bitaw ta, di ba? Mao manggod ya mong kapanahunan karon, natawo manggod mi sa panahon nga naa na ning cellphone, natawo manggod mi sa panahon nga naa na ning internet, naa na ning social media mo na nga nahimo ng kabahin sa akong kinabuhi. Mao? Dili na gyud ay pugna na. Dili day mahimo nga muundang usa ka buwan, 40 ka adlaw. Unya, kasagaran sa atong mga kabatanunan, no, dali ra ang depression. Kasagaran nga naa dinhi sa social media, no, di kabuhi sa internet, di kabuhi sa social media, naara sa kwarto, naara sa ML, no? Mo ning mga kasagaran mingon, I am lonely. Why meaning akong kinabuhi? Na masuko ta kung mapil dito sa online games. Ilabog na to tong cellphone, mga buak na. Mawitaw, sa una, inigmangaon, nag-istoryahan ay mangyod. Karon inigmangaon, wagi tingganay. Isitan or cellphone. Mura ba og ang cellphone may atong kalipay, dili ang tao nasa atong kiliran. Remember, the joy in this world do not last. Di, mangyun na mulungtad. Pananglitan, ikaw may mahimong number 1 sikat nga ML niya. Nighuman ni mo, ana, ikaw na pinakamaayo. Ang samandayon, kung ikaw may pinakasikat na TikTokers, niya, nighuman na. Nadayon. Kung ikaw ang pinakasikat na YouTuber, niya, inighuman na. In real life,
sa tinuod nga kinabuhi, wa na dayon. Because it has danger. Una, escape from the reality. No? Kaya ang atong realidad nasa online, nasa social media. Di ba yata manggawas ang mga batanon, di manggawas. Basta kay naalay internet, naalay wifi, okay na. No, lipay ba ang mga ginikanan? Hay, akong anak, di nagyud laagan, naan lang sa kwarto, nag-wifi. Pag-abot sa mga kabugas, kinabuhi. Hala, di nakatigo muhandol. Abot nito sa eskwelahan kay pahugason, di man kahibaw muhugas. Pag abot nito sa trabahoan, gikasabaan, di kahibaw mo dag kasaba. Kaya di baya mga saba ang social media. Kaya ang social media, lingawon rabaya ka. Kaya ang social media, ang iyang ihatag, kadto ramang imong interest. Inig-abot na sa tinuod nga bugnos kinabuhi, lupay-pay. Okay? Because it's an escape from the reality. Okay? Kini nga tong pag-inom kinta, no? Paghubog-hubog is an escape from reality. The danger also of compromising our faith. Usahay, lahi na magpanglantaw sa pagtuo mga batan-on ron. Usahay, ang katong naay mga bisyo, di makabiya sa bisyo, mas unahon babaya ang bisyo. Habitaw ka ng Domingo. Asa man ka pre? Adto ko dito kay gipaabot nako kay ako ang Kristo. Sa Kristo. Kristos buwangan man di ay. Mas unahon man to kaysa sa no i-compromise ang atong pagtuo. Okay? Mas unahon man to, saon naman na, nga namang ko'y negosyo, i-compromise na to ang pagtuo. Then, we may focus on acquiring material things, and we may not think of God. Labi na karon, bisag na simbahan, miskin tig simba, narabaya ta si kuri-kuri sa tong cellphone. So asa man gyud nato makuha ang lasting joy? We acquire lasting joy when we have Christ. When we learn to face the difficult moments and not escaping from it. Kung kantigo ta nga mo atubang sa ato ang mga kalisod, mo atubang sa mga moments nga mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga suliran sa atong kinabuhi, og di ta mo ikyas ni ana, then we have that lasting joy.
Kana bitang ma-overcome nato ang atong mga adversities, kanang ma-overcome nato ang atong mga difficulties, tungod kay naapod ang atong pagsalig, naapod ang atong paghawid diha sa atong Ginoo nga manggihatagon. That will give us lasting joy. Di lang yun na pag usa ka adlaw. When we stand with the truth and with our faith, kung mubarog ta diha sa tong unsay sakto, ug unsa ang atong pagtuo. And most importantly, when we devote ourselves in following Christ and God's will for us. Is perfect joy really possible? Yes. Because God is the source of true joy. Whatever brings us true joy, whether the small joys of each day or the greatest joy in life, has its source in God, even if this does not seem immediately obvious. This is because God is a communion of eternal love. He is the infinite joy that does not remain close on itself, but expand to embrace all whom God loves and who love Him. Mamitaw ang Lent usa ka tawag nato sa paghinulsol aron nga mahibalik ta sa gugma sa Dios. Diba? What is the greatest expression of love? What is the greatest expression of God's love? Nagbitay. It's the cross. The greatest expression of God's love is the cross. That is why Lent always reminds us na maghinulsol ta o mubalik ta sa Dios nga nahigugma nato. Kay diha sa atong pagbag-o sa atong kinabuhi, uban ang Ginoo, naa ka ng atong gitawag perfect and lasting joy. Na bisan unsa ang kalisod sa kinabuhi, bisan unsa nga suliran sa atong kinabuhi, because we know that God loves us, then we have a meaningful and lasting joy. Okay? Everything we have comes from God because of His love and because God loves us. So mauunta ni, kiniunta ang ato ang iabuno ni ining atong kahawang na every time mubati tag kahawang, every time mubati ta og kanaay, naunta ang atong pagduol sa Ginoo, naunta ang atong pagpaningkamot nga mas mahiduol kita sa Ginoo. O kitang tanan gitawag ni ana. Kitang tanan gitawag sa pagbago. Because God wants us to share in His own divine and eternal joy. And He helps us to see the deepest meaning and value of our life.
being accepted, welcomed, and loved by Him. Mabitaw, no, kung kabantay mo, si Jesus ani sa kalibutan nakiguban nato aron ipakita niya unsa kadtong mahinungdanon nga kinabuhi. Jesus embraces our humanity so that we can share in the divine grace. Okay? Gipakita ni Jesus diha sa iyahang kasakit, kamatayon, o pagkabanhaw. Nga ang makahatag lamang nato og kahulugan sa kinabuhi, nga ang makapuno lamang nato sa kahaw-ang sa atong kinabuhi, mao ang Dios. Dili ang butang, dili ang gahom, dili ang kasikatan. We are loved by God, and He accepts us no matter who we are. And this love is fully manifested in Christ. Una, ang cross, ang tibuok kinabuhi ni Kristo, the passion, death, and resurrection of Christ is the manifestation of God's love for us. Nga nagtawag na to, nga una sa tanan sa atong kinabuhi, ang Dios. Ang kabubuton sa Dios. Mao bitaw nga kung tan-awon nimo sa tibuok kinabuhi ni Jesus, gikan pa lang sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi, kanunay niyang gipangita ang kabubuton sa Amahan. Bisan diha padulong sa iyang kamatayon. No? Niadto siya sa bukid sa Olibo, unya pag-adto niya sa bukid sa Olibo, nagampo siya ug mingon siya, Ginoo, kuha kining kupa, apan dili akong pagbuot kun dili imo. Sa dihang gilansang siya sa krus, hapit na sa mabugtuan sa iyang kinabuhi, mingon siya, Father, into your hands I commend my spirit. Kabubuton sa Amahan. Ug ang kabubuton sa Amahan, mao katong pagpakita sa iyang dakong gugma kanato. Kining gugma sa Dios, maoy magtagbaw nato. Nausahay, dili ni nato makita kung ang atong matag adlaw naka-focus lang sa mga material nga mga butang. Kung ang atong kinabuhi naka-focus lang ni atong gusto. And Jesus taught us nga pangitao na to ang kabubuton sa Amahan. Christ revealed the Father to us, and it is only through Him and with Him that we share in the divine and eternal joy, lasting, meaningful life. A joy that never fades. The joy that we are searching for is to be found in Jesus Christ. Okay? Jesus is our joy. To be with Him is a moment of joy.
The cause of all his joy of all this joy is the closeness of God who became one of us. Ang Dios nga nakig-uban kanato. So an encounter with Jesus always give rise to the immense inner joy. We can see this in many of the gospel stories. No? Makita nato sa daghan kaayo nga mga tao nga gihimamat ni Kristo o katong mga tao nga nakahimamat kang Kristo na gayud kadtong kalipay o meaningful life nga ilahang nasinati. Take for example Zacchaeus. Mingon si Zacchaeus, a tax collector, a dishonest tax collector, public sinner. Sa dihang nahimamat niya si Jesus, mingon siya, "Today, I must stay at your house." Mingon si Jesus sa iya, "Today, I must stay at your house." Then, Zacchaeus receive him with joy. Ang tungod ni mingon si Zacchaeus, "Sugad karon akong ihatag, akong iuli ngadto sa mga tao. Unsa man ganitong akong gikuha sa ilaha." Nya, nabag-o siya. Completely different person. Zacchaeus decides to change his life and to give half of his possession to the poor. There is that transformation. Sa to pa, ang gugma sa Dios mao'y magtukmod nato into the transformation. Pagbag-o. So to experience Jesus is to know the true meaning of life, the true meaning of joy. And how can we experience Jesus? Where do we meet Him? Jesus said, "What you do to the least of your brother, you do it to me. When I am naked, you clothe me. Hungry, you feed me. Sad, you console me. In prison, you visited me." Dili ba mao man ni ang punto sa ato ang kwarisma? Mao man ni ang punto nganong kinahanglan ta magampo, magpuasa. Kay ang atong pagampo ug atong pagpuasa mo'y magtukmod nato nga mahimamat nato si Kristo, mahimamat nato ang Ginoo ngadto sa mga tao nga atong tabangan. Ngadto sa mga tao nga atong kabuoton. The corporal works of mercy. No? Panamitan sa mga batanon karon, no, dako nga challenge. Dili sa ta mag social media atong i-deactivate atong social media, atong i-deactivate ato ang mga online games unya siguro no kay dili man ta makahatag, makapakaon ni atong mga naa sa kalsada nga mga bata, siguro ang atong mabuhat, kita'y manglimpios balay. Di muhugas atong mga hugason sa balay. Nga dili na ta magpasugo sa atong ginikanan. Dili ba dayon na works of mercy? Kanang di na ta mahulat og sugoon nga ay nag-abot ni nanay o ni tatay sa ato ang balay, nakadungag na ta. Dili day po na, kundi mahimong works of mercy. Okay? So kung gusto ta matagbaw ang atong kahawang, kinahanglan nato himamaton ang Ginoo.
Pero mahimamat lang nga to ang Ginoo in this works of mercy kung kanti ko po ta mupugong sa atong gana. Pangit kayo tanawon ba? No, gikapoy si nanay, gikapoy si tatay sa trabaho, unya suguon bitaw si Dudong og Inday, dong, day, no? Limpiuhi ra ko hugasi ra gyud tong kaldero dito kay aron nga makalungag na taw nya makaluto na tag panihapon nya si Dudong og Sinday moingon corporal works of mercy, dili lang man kay magpakaon ka o katong mga kabos. Kung dili maghuna-huna man ta unsay makaayo sa uban. And by doing it, we meet Christ. Mahimamat na to si Kristo. And we will have that true meaning of joy. A meaningful life. Kanus apa man dayta mutabang sa tong ginikanan, kanus apa man dayta maghuna-huna sa to ang balay, unya na ba og magtinga na tong mga ginikanan? Ganun sa pamanta mo, muhatag o higayon sa ato ang balay, muhatag higayon sa pagtabang sa balay, unya na ba o wala tayo mabuhat? Namingon ang tama, ayaw sa kubiyay ma, kay wa pa ko kahibawon sa akong buhaton sa kinabuhi. So, pagkabawas baton sa kinabuhi, naram kaskwarto. But when we let go, and we let experience ourselves in Jesus, by doing what is right, then we have that meaningful life. So, let Christ live in our lives so that we can have that lasting joy, so that we may find joy even in difficult moments in our lives, and confident enough to face our problems because we know that God has loved us and Christ is there for us. Ako mong hangiun sa makadiyot, no? Sa pag-ingkod sa komportable kayo ninyo nga pag-ingkod, no? Maghigla, magana ba mo, unsa ba mo inyong buhaton, no? Just kanang komportable gyud mo moingkod, no? Unya, I want you to close your eyes, no? Just close your eyes, piyo nga inyong mga mata, yung mo panglimbong, no? Piyo nga lang. And then, feel the presence of God. No? Feel the presence of God nga naa sa simbahan. Feel the presence of God, no? Sa hangin nga inyong ma-feel, o sa kaiga nga inyong ma-feel. Feel the presence of God sa inyong kinabuhi.
Okay? Then, slowly inhale and exhale. Inhale and exhale. And then, just listen to the letter of God to us. Okay, inhale, exhale. Slowly open your eyes. Okay. I hope, dili ko sure kung klaro sa inyo to kagayna, medyo nag-technical, ang technical nato na manitingo good. Pero I hope na klaro ninyo tong letter, love letter from God, no? Nindot to kuhaon tong kinalasan bitaw, nga mingon dito, I am your father, can you be my child? Nasabot nga, gitawag tang tanan nga, maghinulsol, repent, na makiguli sa Dios, o mabag-o. Okay? In this way, if we become a children of God, then there is that experience of lasting and true joy. Sama sa kini nga tao. I'm Young Haseo. My name is Nick Vujicic, and I love traveling around the world, fishing, golfing, and swimming. I love living life. I am happy.
felt hopeless, broken, alone. It's like it was pointless. There's no point to my life. There's no point to go to school. I didn't even think I was even going to be able to go to university, you know. And cold. I don't know how to describe it, but it's like bitterness as well. Nice to see you. My name is Nick Vujicic, and it's a pleasure to be with you. So I have no limbs, but I have my little chicken drumstick. And so it's like, you like that? That would be really cool if I could get this and get some techno going. Like, here we go. 1, 2, 3, 4. Yeah. There you go, you like that? Is that cool? Beautiful. But honestly, along the way you might fall down like this. Ready? Hello! So what do you do when you fall down? Get back up. Everybody knows to get back up, because if I start walking, I'm not going to get anywhere. But I tell you, there are some times in life where you fall down and you feel like you don't have the strength to get back up. Do you think you have hope? Because I tell you, I'm down here, face down, and I have no arms, no legs. It should be impossible for me to get back up, but it's not. You see, I will try 100 times to get up, and if I fail 100 times, do I still desire him? You know what? I actually do. You know, I'm not discouraged if he doesn't give it to me. And it's not that I'm not content, because I am content. I'm fine. It's such a big ministry that God's given me, and such a beautiful thing to witness people's hearts being changed and transformed because of the testimony that we bring of God's glory, grace, and perfection. But I'm still. Okay. Si Nick Vujicic, a man with no arms and legs, and yet he experienced that lasting joy. No? Kontentos kinabuhi, malipayon, bisag walay kamot, walay tiil. And this is because he encountered Christ in his life. God with him. No? I hope mo po dunta ni ang atong masinati nining Kwaresma na inighuman sa Semana Santa, inig pagkabanhaw, mahimutang mga bagong mga tao diha kang Kristo. Alihog manindog. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Dear Jesus, you are my light and salvation. You are my hope. Please come into my heart. Forgive all my wrongdoing and give me your wonderful gift of eternal life. Help me be an instrument of your love and cause your light to shine on others through me. This we ask through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Maura to o daghang salamat. Mayong gabi. Mayong gabi sa tanan. So karon atong pasalamatan ang atong recollection master